ang Dios mahimuot sa imong kinabuhi sa diha nga imong tagaan og panahon ng Dios. Unsay purpose? Unsay katuyuan nga giluwas ka sa Ginoo? Ang katuyuan ug ang katuyuan sa Dios aron ka magamit. Amen. Aron ta magamit. Okay, salamat kaayo sa Ginoo. Salamat kaayo sa Ginoo. Ani kalibutan na gidungog kaayo ning gitawag og tuktok. No? Tuktok giaging Birnes Santo. Miaging panahon ng soon, miaging simana, gitawag nila Holy Week. Unya, dungog na to, nadaghan kay mga tao nag-renew sa ilahan gahok. Ni-renew sila tungod kay gusto nila nga mahimo silang gamanan, aning kalibutan na kailangan ng COVID. Ang ilang di pangandaman na kining COVID, dili makapatay nila. Mao na yung rason, kung muna hinungdan, kining tawhanon ng Zoon, kining tawhanon nga pagbati, musugot sa dili igsoon. Pag wala man ka nasulti, kaya nasultihan ka sa pulong sa Ginoo, dili ka mutuo, anak. Dili ka mutuo ang gitawag ng mga Latin, dili ka mutuo ang mga gitawag orasyon, kaya naamatay pulong sa Ginoo. Labaw pa anak nila. Hinumdumi nga sa dihana sa Eliseo, ginapakita sa Dios ang iyang batanong kauban, ingon sa Ginoo, ablehe ang mataanin akong batanong sulugon. Unyang i-ablehan sa Dios, kay nakitaan sa usa ka batanon ang pinakadaghan nga kalayo nga daghan pa ni atong nagparwahi nga kabayo mga kaigsunan nga misulong nila. Mao nay atong Dios. Mao nay atong Dios. Hallelujah. Nindot kay igsoon. Ato maglihon ang atong balang kasulatan diha sa Salmo 51. 51:10. Hallelujah. Ingon din ang pulong sa Ginoo, putlia o Dios ang akong kasing-kasing, og hatagi ako bag-o og masinugtanong espiritu. Magamputan. Mahana mo nga langit nun, nining orasa, nining nga kabuntagon, imo ming gayran, tudluan sa Diyos ng paagi. Aron kami mudangog, ug muduol, ug muhatag sa among kinabuhi diha nimo. Kay mao ni ang purpose nimo, nga nung imo ming iluwas, aron na ami nga muday ug musimba sa imong ngalan. Nining oras sa Ginoo, kining ubos nimong alagad, ikaw manulti, ikaw magatudlo. Mag-ablay ka sa mata sa imong alagad sa sayanong paagi. Kauban ang imong gahom. Nasamtang mong sulti ang imong alagad karon Ginoo, adunay tao nga mapanalanginan. Adunay kasing-kasing nga mabutangan sa pulong sa Ginoo karon. Salamat Lord, kay dili mo uli nga murag gihapon ang tao, kun dili mo uli nga ma-renew, maputli ang among mga kasing-kasing. Salamat ining oras sa ikaw ang Dios nga manudlo karon, manglihok ka, mamuhat ka dagko kay bulungan nga butan. Salamat ining nga kabuntagon sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Ingon din transformation by renewing of your mind. Okay? Ang mensahe karon nato karon, transformation by renewing of your mind. Mao ni ang atong mensahe karon nato ning hinay-hinayon, transformation. Okay, pag-transform, pag-usab, pag-renew sa kinabuhi sa tao mga kaigsunan sa iyang hunahuna. Daw dinhi nga kabuntagon mga kaigsunan, tuguti nga ang Dios manglihok nimo. Ayaw pag-ekspektar og butang, dagkong butang sa alagad sa Ginoo. Ayaw pag-ekspektar og dagko kay butang sa tao nga gamito sa Ginoo, kanang patindog sa Ginoo kay parehas sa ta. Pag-ekspektar og dagkong butang sa Dios mga kaigsunan. Amen. Now, usalan ko ka tao nga gibutang sa Ginoo din ang instrumento sa Dios, but ang ako lang pasabot pa, dili na ko i-down ang akong kaugalingon din tungod kay nag-ilag ko igsoon nga gipabarog ko sa Ginoo diri, powerful kayo ang akong Dios. Gamhanan kayo ang akong Dios mga kaigsunan. Ang akong Ginoo nga akong gidala dinhi ining orasa mga kaigsunan, makahimo ni sa pagluwas nimo. Mo ni gitawag sa pulong sa Ginoo, kahadloki siya nga aduna sa gahom, aduna sa gahom nga mapatay, ug aduna sa gahom sa paglaglag sa imong kalangan sa eterno. Mo ni dapat og hadlukan sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Now, nini nga kabuntagon ang pulong sa Dios mga kaigsunan, nagsulti dinhi, ingon siya putlia. Word na putlia mga kaigsunan, kinahanglan or pure. Sa right word is pure mga kaigsunan sa English pa. Pure. No? Himuang pure ang akong kasing-kasing siya. Create a pure heart in me, O God. Isa, create, himuang Ginoo na putli ang akong kasing-kasing Dios. Nga naman, tungod kay mauna ni usa ka paagi sa atong kinabuhi mga kaigsunan, pandaan gani ma-transform gani ka, mausab gani imong kinabuhi, ma-renew gani imong kinabuhi, doon
kausaban nga pagpanglantaw. Okay? Importante ni siya mga kaigsunan. Importante ni siya. Tungod kay kining kausaban o transformation na mahitabo lamang sa diha nga mariniyo ka. Mausab ta. Amen. Legal yung kinabuhi sa diha nga mariniyo ka. No? Biyahe gani kang wa ka mariniyo, biyahe gani kang mariniyo imong sakyanan, limitado ang imong lakaw. Diba? Limitado ang atong lakaw. Sa kalibutan mga kaigsunan, maunay usa ka balaod nga din sundon. Sa Dios nun pod nga paagi kinahanglan daw ang atong mind ma-renew, ma-transform, mausab. Okay? Pinaagi sa Dios nun nga paagi, unsay paagi? Unsay sekreto nga ma-transform ni diha sa atong pagtugyan. No, pagtugyan, pagsalikway sa tanan natong sala. Kay kining sala nga kaigsunan, mauni ang usa ka mga butang nga naghawid kanunay sa tao, nga ang tao mahadlok aning kalibutan na. Dili man siguro na kalikayan, dili man siguro na kapugnan yun kay kining tao pagbati mga kaigsunan mubati ta anak. Kay bisan gani ako mga kaigsunan nga wala pa realidad hitabo sa among balay daw murag na anak. Dili ko ta pwede nga mingon nga magpaampo ta nga di ko mahadlok. Sakit gani ipon mangita gani tag tambal, sakit gani sa tiyan mangita gani tag tambal, labag gani sa ulo mangita gani tag tambal dayon. Kay ngano man gusto patag mabuhi. Amen ba? Sa atong sitwasyon karon sa atong panahon karon wa ta kabalo, wa ta kakita, wa ta ka mo kita ka siguro kinsa tawhana matubas ako kauban gahapon tanang tao nga magmas murag suspect sa krimen, suspect sa manok tukay. Kung sa imo makit-an na di mo kaila daw mura og suspect na mura magduda ka mura makintawan na siguro, di ba? Mura-una ka. So sa atong kinabuhi mga kaigsunan aning kalibutan na daw ingon ana sa kahimtang. Pero ang sikretong paagi nga din makalingkawas sa aron ma-transform ang atong kinabuhi mga kaigsunan ang Ezekiel 18:31 ato basaw. Ang Ezekiel mga kaigsunan nagsulti siya nga gikinahanglan nga imo siyang isalikway, no? Usa ni siya sa pag-transform sa kinabuhi mga kaigsunan. Ato basahon ta. Isalikway. Usay po butang para ma-transform imong kinabuhi kinahanglan na imong isalikway ang imong mga sala. Kay kini sala sa tao mga kaigsunan musugod sa daily ni kada adlaw ni mahitabo. Ngano man kay musimba ka karon maulian ta. Pag Domingo maulian imong kahimtang imong relasyon sa Ginoo, di ba? Musamot ka kadasig, yes Lord, pag-praise at worship, labi ng kanta bitaw nga makapa-agle sa imong pagbati ka sa Ginoo, magdasig ka, yes Lord, mga lagad ito, tinunanay ka Ginoo. Pero pagkalunis, di ba, doon na po tayo, laing agenda na po sa itong kinabuhi. Di ba, tinuon? Doon na po tayo, laing agenda is salat na po. Di ba? Laing na po ng agenda. Gusto ta masalikway yung taaning adlaw, gusto ta masalikway ang mga adlaw, pero pagka Domingo, pagka Sabado, pagka Lunes, lahi na po ang challenge sa kinabuhi, mausap na po. Pero ang gusto mahitabo sa Ginoo nga kinahanglan ma-transform kita. Ma-transform ta. Paminawa ko ninyo, ayaw paminawa ng mga tao naghilak nila. Bitaw sa atong kinabuhi manggod, usahay kay limitado ta. Isalikway ninyo ang tanan ninyong sala o baguha ang inyong kasing-kasing. Ang sikreto niya ay paagi, kada adlaw, musurindir na sa Ginoo. Di ba? Kada adlaw. Di ayaw pa sirado kanunay, na usahay kining atong kinabuhi, pagdaan na tayo, daghan na katunan sa Bible, daghan na kayo tagakuha, gigas Biblia, nabasa sa Biblia, sirado na ta, dili na kayo makadawat atong mga tambag sa uban. Kaya nga naman, dili na kayo nato ma-able ang atong hunahuna, kaya atong hunahuna sirado. Pero sa diha ka ma-open ganin mo, masurrender ganin mo, masalikway ganin mo sala, ma-able ka. Ingon sa nini, mabago ang inyong kasing-kasing o hunahuna. Ang tuyo ug tumong sa Ginoo nga ma-transform ka para mausap ning atong hunahuna. Kaya kini naman yung nahuna nato, may magdala nato kadakot karunay. Diba? Dunay news mga kaigsuonan. Gibalita sa ang iyang pamilya mo, doktor siya. Doktor iyang pamilya. Karon kinagsakit man siya. Nagsakit sila. Kauban iyang pamilya yun. Kaya kaya nabi ay isolation area. Kung dili ka pwedeng makikauban, dili ka pwedeng
makiminggol sa imong mga friend, sa imong mga parente, sa imong ginikasuon, siya mismo, ang iyang symptom, gamay ra. Gamay ra. Pag swab test mga kaigsuunan, positive tayo. Kaya nasa yung sintoma, mga ruglaban sa ulo ito, sakit sa tiyan na ito. Basta kay doktor siya, doktor. Wala pa siya mamatay. Ang iyang gipahit mga kaigsuunan, ang iyang ulo. Dito siya nag-struggle. Ang iyang struggle, wala siya nag-struggle mga kaigsuunan sa iyang sakit. Wala siya nag-struggle sa kanang sakit o sintom nga na takod niya, naigo siya, wala. Naa siya sa iyang utok. Kay nagama ang iyang utok mga kaigsuunan, daw luoy siya o unsa na iyang sunod na buhaton o aksyon. Dito di ay, o kining iyang virus, sumala sa mga ubang mga tao mga kaigsuunan, usa na ni ka-program nga diin maguba ang imong relasyon sa imong kaugalingon. Ang imong kaugalingon, relasyon sa imong kaugalingon. Kay once na maigo gani kang positive o maigo gani ka ang sintoma mga kaigsuunan, maginahinay ka o may nahinay ka daot ang imong nawas. Tanawan ng mga taong positibo cancer. Di ba buhay? Dunay cancer survivor mga kaigsuunan nga nag-text ako. Pastor, stage 4 cancer ko. Nisalig lang ko, miduol lang ko sa Ginoo. Wala ko nagunahuna, pastor, nga mamatay ko. Akong giingnan ang akong doktor. Ang akong Diyos milagroso. Nabuhi ko, pastor, karon. Sige ko siya paminaw na ko. Sige siya tatang na ko. Mag-live ko, sige siya tatang. Survival siya. Unsa pa ka ning COVID? Tiis sa pulo mga kaigsuunan, sa pulo katao ko sa rin mamatay. Sa ato pa, sa tibuok population mga kaigsuunan is 1%. Ributan na to ang tao sa Pilipinas, pulo ka buo, 1% rin mga tao. Gamay ra gyud kayo. Dili angay kahadlukan, nya di pud angay kahadlukan kanang nanuktok sa balay. E di man makakita. Dili angay kahadlukan kanang magsigig panuktok pero ayaw mo pagpasiaw og tok-tok-tok. E basig nabunalan mo din, apian na noon mo, nabunalan mo kay nanuktok-tok-tok mo. Ayaw gyud mo pasiaw-pasiaw sa balay panuktok ha. Ang sakit mga kaigsuunan o ang COVID o ang pagpanuktok karon, dili na usa ka mga hinungdan nga ma-distract ka, ma-diskurahe ka. Kunya, ingno lang nato mga kaigsuunan, usa ni siya sa mga pamaagi. Nga di na nato kinabuhi mo samot ka duol, mo ka duol na tis Ginoo. Ha? Ma-transform gyud ka, ma-renew gyud ang imong mind, pinaagi alay. Ang gusto mahitabo ni Ezekiel mga kaigsuunan, ingon pa Apollos Ginoo, isalikway ninyo ang tanan ninyong sala o baguhan ang inyong kasing-kasing o una-una. Nasa ato pa, ang ato din kinabuhi, dili mahimong instrumento gyud sa gitawag o sala. Ang kabaguhan igsoon ang pag-transform sa kinabuhi, dili na to kaya na. Dili na to kaya sa pagkaugalingon. Kita rin magbago-bago. Kita rin magbago-bago sa pagkaugalingon. Dili kaya. Mahimo lang din kaya sa diha na ang Bible na ato pa sultigon. Ang pulong sa Ginoo ingon sa dinhi sa Roma kapitulo 12 bersikulo 2. Usa ka common kay nga bersikulo, usa may gisulti din ha. Roma kapitulo 12 insa dinhi. Ha? But be transformed by renewing of your mind. Mauni siya gusto mahitabo. Nga kinahanglan ko no, dili ta magpauyon-uyon aning kalibutan na. Kung dili ipabago na to sa Dios ang atong panghuna-huna. Itong basahon. Basahan ninyo binisaya din na. Lihok kong basa Roma kapitulo 12 versikulo 2. Ayaw ka mo pagpahiruyon sa pamatasan ni ining panahuna. Ipabagoy noon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbago sa inyong panghuna-huna. Aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios. Kung sa'y maayo, hingpit o makapahimot kanina. Okay, common kayo nga bersikulo, pero kasagaran, wa ni mabuhat o wa ni ma-apply sa tao. Ha? Common kayo. Nadungga na to. Ingon sa dini ang Apollos Ginoo, ayaw ka mo magpahinuyon sa pamatasan ng inyong panahona. Ipabago hinoon sa Dios ang inyong kaugalingon. Pinaagi sa pagbago sa inyong panghuna-huna, aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios. Unsay maayo, higpit nga makapahimot kaniya. Common kayo ni. Kasagaran na dungga na to rin. Kaya mga pastor na magsulti ani. Pero ang sikreto ani, wala na to matagay pagtagan. Kaya ang yabi di ani, kinahanglan, mahimo kang mudangog na tos Ginoo. Igno ni mo Ginoo, Ginoo tuguti, na mausap ko, pinaagi di mo. Ato kong sulti sa Ginoo, usba ko Ginoo. Usba ko Ginoo, ikaw ginusap ko. Nadili ko ako magusap-usap sa mong kaugalingon. Kita gani magusap-usap sa mong kaugalingon. Pagka kita gani ni mong sala, mukunik dahil ka murag bato pa pasok isto, murag magnet. Dili matransform ang tao kung magpauyon-uyon taan ni kalibutan.
kinahanglan mo barokta tubangan ngadto sa Ginoo kauban ng tabang sa Dios. Nya dili man ko again sa gobyerno kay ang gobyerno ako nang giila nga kanang gobyerno tinukod sa Dios. Ha? Tinukod na sa Dios. Perminte ta dahil obey, perminte dahil musunod. Pero pugson ko ta, dili na pud maayo. No? Pero salamat kay Ginoo. Ingon ang Bible, ingon ang pulong sa Ginoo, iparenew na to. Ngano man, kay daghan kay ilad sa kalibutan mga kaigsunan, kinahanglan mahimot ang wise, mahimot ang bright. Unsay pamaagi? Iparenew na to, ipausab na to, ipabag-o na to sa Dios ang atong pangunahuna. Ngano man, kay ingon sa dinhi, maura ni usa ka paagi nga mahibaw-an ni unsay maayo hingpit na makataymo niya. Ang paagi diay sa renewing, ang paagi diay sa renewal sa kinabuhi mga kaigsunan, mahimo kang gamhanan. Mahimo kang powerful. Tanawa ra si Eliseo, si Elias mga kaigsunan, ingon si Eliseo mga kaigsunan, hawa na. Ingon si Elias, palayo na ako. Isali ko mo palayo nimo. Amo, puyo ko nimo kanunay. Sa diha mga kaigsunan nagikayab si Eliseo, si Elias, nakuha ang kupo ni Eliseo mga kaigsunan. Grabe ka powerful ang Diyos. Grabe ka powerful ang kinabuhi ni Eliseo. Ingon ana ang tao mga kaigsunan na kanunay kang kanang uhaw sa pulong sa Ginoo. Kanunay bitaw ka Lord, gusto ko mahimong gamhanan, mahimong dinihugan. Hinumdumi nga usa si Eliseo mga kaigsunan nga nibuak og tubig. Gibunang niya ang kupo ni Elias, gibunang niya sa tubig, napikas ang tubig. Grabe ka powerful ang Diyos. Ingon ana ang buhaton sa Ginoo sa inyong kinabuhi mga kaigsunan. Di ta may mahadlok ang Bible, di ta may mahadlok ang tuk-tuk-tuk-tuk. Musamot ang kaduol ngadto sa Ginoo, ampo lang. Ayaw na kapanig, usahay magod. Kato first time gabi, sinang ka. Nag-istorya. Live na giba, nung nahuna ka na, inuod mo yun yan. Sir, tabangin, sir. Sir, nanuktok ay sir, sir. Nanagin sir, nanagin, balik. Gamong ilo, dili mo. Karang word na ba? Ang ilang ilo, dili mo pangkot. Nagtutok ng mata, kung saan amnesia ilang ilo. Pero dili ko mo to, nga makaabot na sa iyong balay. Dili na kaabot sa iyong balay. Kung ang iyong balay, higpit, doon na kay prayer, doon na kay install nila na mga pag-ampo, di ikot na kung abot niyo. Kay gisaad na sa Salmo 91. Gisaad na sa Diyos atong basahon. Unsay prueba nga din kung imo sa iluhang nga Ginoo, mo ni tao nga na-transform. Muli na transform. Muli na renew. Tarawa. Kinabuhi ang kalibutan na pag ma-renew sila itong Dini Santo, mangita sila paagi. Yan sila. Ang unahon ni mo patay, unahon ni mo daot, bayi. Daghan na kayo. Patay. Mga bayi ba? Yun nila. Suru-suru yun nila itong mga bayi. Basta na ibayi nga balay. Tuktukon hayo. Tuktukon dayon. Nya, kung sa gisultin sa Salmo 91, aliho kong basa be. Ikag uno. Ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing hamhanan, makaingon sa Ginoo, ikaw ang akong manlalaban o tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios o kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman na wala mo hisayri. Ilikay kagayon niya ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan kaniya sa iyang mga pako. O dili kagayon maunsa. Ubos sa iyang pagatiman. Ang iyang pagkamaunomon. Manalipod o magbantay kanimo. Palakpakan na ito Diyos. Ngunit buhaton sa Ginoo nimo. Kinahanglan ma-renew ta. Kinahanglan ma-renew. Dili sila may ingon na kami mo niya. Parenew hatag silang lana, hatag silang kwarta, haba, bukanan silang ngayon mo panlanan isko, al kontra. Ang turot ng Birnis Santo, pero karon mahimo kang powerful, nga naman kinaa kay Dios. Amen. Mahimo kang powerful. Amen. Pero ang sikretong paagi, ingon ang Ezekiel, isalituhay ang inyong sala. Ayaw balik. Kanang bisyo, sala na. Kanang pagtutok o laing tao nga dili imo asawa, sala na. Pagtanaw babae, nga dili imo asawa, sala na. Paglantaw mo nimo bana o laki nga dili nimo
mo ba na sala na? Ha? Pag-apil-apil, pag-enjoy mo sa mga kalibutanan ng mga aktibidades, sala na. Like for example, sugal, tungkit, inom, saba. So may mga aktibidades din. Ha? Mga sweet dress, mga maintenance, mga triple 1, 2, 3, triple 7. Hinumdumin ang 666 gikahadlok ka na bisan tong tao walay Bible. Kinahanglan ipa-review ni mo mga galingon kung nagbuhat tayo akong kani karon. Ay, soon. Ayaw pag duha-duha pag diha. Ngano man, kay kini nga paagi mga leksyon na nakapadaot ni sa atong kinabuhi. Hinumdumi aning kalibutan si temporary ni. Ang atong kinabuhi kinahanglan maangay ni, ma-review ni, mausap ni atong nauna nga sa Ginoo. Amen ba? Kinahanglan mausap ta. Hallelujah. Kaya kung dili na ito itudlo lang para ma-impirno ta, dili oy. Sayang ka itong pangalanan sa Ginoo, 20 katuig, 30 katuig na kanangalanan sa Ginoo niya paghukom, impirno di ay. Kita na ba ta? Maglinear ba ta dito? Aray, pastor. Pastor. Anak ka dito. Padala na sa pastor na dili. Pwede. Dili na pwede. Makita ka dito eh. Kita ka ni sila sa rogang dato. Di ba? Oo, tapos na. Pero na yung ulang bungaw. Sila o. Kapinda ka, Ginoo. Ganahan mo. Nakikita ka na mo dito, linya-linya dito. Anak dito. Mag-ilan na yung magkita dito. Mag-ilan na yun. Kailan yan. Dato siya. Amang Abraham, ipadalan ko sila sa mga init kayo. Muna yung usama nga kayo na. Hindi na tawag ginanay. Ila ko eh. Ila. Nangingon man itong dato eh. Nga nangingon man itong dato nila sa rog. Ipanala siya. Ingon man siya ni Abraham. Ipanala sila sa rog. Ano ma? Tungluban. Sa ito pa makilhan. Makila ka dito. Kinahanglan na transform. Atong kinabuhi mo ng eksonan. Budangog tagadot ka ng Espino. Ipagiliw na ito. Atong pagalingon na ito sa Diyos. Kung sa ibuhaton sa Ginoo, sa diha kayo mo ng isalikway ang imong mga sala, ang buhaton niya, 30 size, 20 size sa Ezekiel. Humani mo masurrender ang imong sala, o sa ibuhaton sa Ginoo, diha nimo mo ni ang buhaton niya. Ezekiel 30 size, 20 size. Mo ni ang buhaton sa Ginoo diha nimo. Katagan ko kamo bag-ong kasing-kasing o bag-ong espiritu. Kuhaon ko ang inyong kasing-kasing gagahi sama sa bato, ilisan ko kinig kasing-kasing nga masilugtanon. Oh. Dili pa gani ka musukot karon ani pulungas Ginoo, dili gani ka mudawat ani pulungas Ginoo. Wala pa ka mabago. Amen. Alay ko na magbasa. Unsa kuno? Unsa ihatag sa Ginoo? Human kay mo sa lupay, hatagan ko kamo bag-ong kasing-kasing o bag-ong espiritu o kuhaon ko ang inyong kasing-kasing nga gahi sama sa bato o ilisan ko kinig kasing-kasing nga masilugtanon. Masilugtanon! Tingnan mo tapat. Masilugtanon! Kung sa bulong kasing-kasing nga, masilugtanon! Magluan ka. Ingnon kasi mong bana. Ingnon kasi mong asawa. Ayaw na pag-inom ha. Ingnon kasi mong bana. Ayaw na pagtungit ha. Inong ayaw mo asawa. Ayaw na pagtungit ha. Ano ba? Ano? Ba? Ayaw na pagpatad ha? Ayaw na pagpanigarilyo ha? Usok ko, cute! Ano ba? Pero diling pagani ka kabiya diha, nakitaan pagani ka sa katawan mga kaigsunan, nga naghimo ra gyapon kang lubog-lubog din ha? Igsoon, wala pa kami tugyan na tos Ginoo, wala pa ka marinyo, sayon kay kang linglahon, sayon kay kang bitkon, sayon kay kang kuhaon, sayawa, nga naman, wa pa nimo gisurrender ang imong sala. Kung imo nang gisurrender ka tos Ginoo, unsa ihatag, mga kaigsunan, unsa ihatag, ingon sa dinhi, unsa gisultis mo sa Ginoo, hatagan ko kamong bag-ong kasing-kasing. Oh, dili ko ka masakitan. Dili ko ka masakitan karon. Di ka masakitan si pastor mangigo. Dili oy, human kang ni surrender, human kang nitugyan sa imong kaugalingon, bago na imong kasing-kasing. Ang imong kasing-kasing din ha, maguna-una na ka, musimba na yung sa Ginoo. Muhatag yung gusto kong kaugalingon na ito sa Ginoo. Ang imong tanan pag-una-una, sibo sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Dili nga kabutagon, wala ka ito. Ang ako lang din nga i-renew ang imong huna-huna kay mauni ang basihanan sa Dios diha sa atong kinabuhi. No? Pag ma-renew na gani ang imong kinabuhi, halami kaayo. Uy, kanunay na kang magsugot. Kanunay na ka. Simba ka ni Domingo,
na ay mga aktibidades din practice mga batanon, na ay simbas mga batanon, naapod ka, musuport naman ka, maguna-una dayon ka o pahina, maguna-una dayon ka, naanak kay panguna-una, dili lang puntaman ang imong imong yung pagbati nga, puros dito sa Ginoo. Kay matod pa nila, pag wala daw kay panguna-una nga sa uban, wala pa kay pang nangyaw, wala daw kay pang bahin, dili balance imong pagbati, dili daw na sa cross. Dapat kuno kung ang imong una-una kanunay katulang yun sa Ginoo, dili ka maguna-una po dato mga kaigsuunan nimo, dili ka maguna-una sa imong bugangan, dili ka maguna-una sa imong ginikanan, dili ka maguna-una sa imong asawa, sa imong bana, dili ka maguna-una sa imong anak, dili daw na sa cross. Dapat makaambit ka kanunay sa cross sa Ginoo. Okay? Dapat manangyaw po ba? Sulti ka nga to sa imong ginikanan, ingnon mo imong ginikanan, mapa, lagad ta sa Ginoo. O nasuko ka sa imong ginikanan, nasuko ka sa imong ginikanan, nasuko nimo, ingnon mo nimo, pasaylo ako. Kabalo ba kang muhatag ba o uwi ba? Maguna-una kanila, mo na gitawag og cross. Kayo, padulong na yung sa Ginoo, gitawag ang puste. Puste na, dili na cross. Oh, puste na. Iyo sa dini, hatagan ko kamo, balik ko na mo ha? Hatagan ko kamo bagong kasing-kasing o bagong espiritu. Sa to pa, ang espiritu na ihatag sa Ginoo nimo bago na. Ang espiritu kaniadto dautan, puros kagubot. Puros gubot yun. Gubot pa sa lupot. No, ang karon na espiritu na ihatag sa Ginoo, kasing-kasing o espiritu nga masinugtanon. Buutan na. Kabalo ng muhatan, kabalo ng amen. Kabalunan mo tahod dito sa uban, tahod sa ginikanan, kamaunan mo kapo. Ay, buutan na. No? Buutan na. Grabe. Nanghugas na, nanglungab na, nanlilhig na. Ano man? Kaya kasi bago naman. No? Bago na. No? Ingon sa dini, o hatagan ko kamong bagong espiritu, o kuhaon ko ang inyong kasing-kasing gahi. No? Sa ato pa, di paghihapon ka mo tuo karon gahi pa na imong kasing-kasing. Kung masakitan paghihapon ka karon haning akong gisulti, ingon gihapon ka, labi si pastor, ngigo man. Wala gihapon ka mausa. No? Kining akong gisulti karon dinhi para na sa kausaban sa pagkinabuhi pag-renew ni, no, pag-transform ni, pag-renew ni sa atong mind, sa atong unang-una. Kung sa sunod ka mo hapon sa Ginoo mga kaigsunan, katapusan ka bersikulo 2 Corinto 5:17. Ang buhaton niya sa dihang imong salikoy ang imong sala, ngadto sa Ginoo, Lord, ako ning isalikoy nimo Ginoo. Usa-usahon nato. Usa-usahon ba? Unang-una, kanang negatibo, no? Sala na isuon. Negatibo kaayo. Dili mo simba kay hadlok virus. Negatibo ba? Kasi gisulti din na sa 2 Corinto 5:17 mga kaigsoon nga ihatag sa Ginoo nimo. Di. Maunay usa sa mga butang imong mabantayan. Unsa na kuno siya? Kung ang tao mga kaigsuonan, 2 Corinto 5, haleluya, 17, ingon siya din Akong tanawon o balik, ubasa. Ingon siya din kay bisan kinsa nga na-transform, kay bisan kinsa nga nahiusa, kang Kristo, bago na siyang binuhat. Ang daan niagi na o ang bago miabot na. Niya kay kinabuhi, nang niya kayo huna-hunaon, nang imong kinabuhi bago na. Unya ang imong kinabuhi bago na. Ang daan wala na. Ang daan nilayas na. Kalawan. Ang kalawan wala na. O isog na tayo. Ayaw pang-abre o tayo malugno. Isog na, isog. Sabi ko yun mo. Ayaw, aksidenteng mga panghitabo, mga kaigsonan, ingon ang Biblia, makainom silang hilo, dili sila mahilo. Makainom magkang-hilo. Aksidenteng na hitabo. Nagkatong giinom ni mong agok, nga ano yung hilo. Di ka maumsa. Buwan na lang, nilig-pilig lang. Maigo kag tambal. Dili mahala. Maigo magugog tambal. Pero aksidenteng mga panghitabo, wala na kong ituyo ba? Isa may nagtuyo. Isa mga tayo. Bright na tao nga, magliklik ng buo. Hilo ni.
Ituslok na ko. Hindi man mo agas itong sprayer na mo. Hindi mo agas, itantag ka na ako. Ay, di arap. Tuslok na ako. Pero tinsiglita na. Namatay si pastor? Wala. Kaya di man gituyo. Gituyo pa ito na ako. Wala ko ron. Isa pa rin yung adne. Gara-gara. Isa rin. Amen, pastor. Amen. Praise the Lord. Mahilot ko sa Usapon mo niyo tayo. Kira-kira ko niyo tawanan. Ano nabi kayo tata? Ano naman lagi na yun? Pastor, si Kwani, pastor. Tinas pastor Fredo, sigurado kung ginawa ko, di ba? Eh, si Awon man kayo. Si Luel. At tuon man ihatan ko kanong na yun. Ito. Kasi Awon ko ninyo, pero sa ngalan sa ginawa ko maunsa. Ano man? Gawanan na ito, Diyos. Makatunog kag halas, makatunog kag lala, hindi ka maunsa. Oh, gilatayan ko. Gilatayan ko. Ano ka ba lang? Gilatayan ko mga kaisonan. Ning-amot na din eh. Gilukal lagi. Short na ko, short. Anak, short na ko dire. Nagkuha ko plato na sa muang ani-amuan dire. Naamay ni katay dire. Nisulod naman sa ako ang paa. Ako, uy, halas pa! Halas! Madlok ka nita sa glayok. Uy, ako'y halas! Nilatay na yung mga kaisunan. Dire na sa kupa. Gilo kayo! Akong gana. Uy, kay Dopong Kubraman. Taana na siya? Nipaakot ka dire na? Taana siya. Patay na yung lagi. Doot-doot. Umayo. Ang lalo ko. Amo ba? Kung sabot ito tagkaiso, basta na isyakin. Hindi ba kahilong basta mag-isog na ka? Hindi ba kahilong? O, makatunog ka, wala na tumbi, nilapay na, wak ko mapake. O, mapake. Pedro, among masamo, natumba ng halas, napakan. Pakan. May gani kay na ay prayer, na ipag-ampo mga kaisunan, wak malaki, wala pamatay. Aksidente mga pangitabo, dili ka maunsa. Muna saan sa Diyos. Bago na siyang dinuhat. So, muna akong ekspekta nun. Sa atong kinabuhi, pag na-transform ang tao, ang bagong moabot niya. Sa atong pa, kung saan ang bagong gawin? Kaya ang bagong igsuon, mag-expect ka dahil kong panalangin. Mag-expect ka mga nindot na mga butang. Buhato des Ginoo diha imo. Pag ang tao na-transform. Sa unsang paagi na-transform ang tao, sa diha na iyang isalikway ang iyang sana. Okay, ang atong buhaton karon mga kaigsuonan mo. Pag una-una igsuon, kaya na-transform naman ka, no? Na-transform naman ka. Pag una-una o tao, nga madala din mo nga tustila sa Ginoo na transform siya. Pag una-una tao, nga imo siya prospect ba, nga madala din mo sa kingdom sa Ginoo. Mura ni networking. Pag una-una o tao, nga imo madala na tustila sa Ginoo. Dahil imo dahil siya i-pray. Imo siya i-pray. Nini ka kabuntagon mga kaigsuonan. Ang mensahe na ito karon, transformation by renewing of your mind. Nga naman, kaya mo na gusto mahitabo sa Ginoo. Mausap nito una-una, mausap na ito kasing-kasing. Maayo na dayon ang buhaton niya. Ang daan, wala na. Ang bago, niabot na. Kung mauna karon, nabigin gamiton ka, usap ka, biyahin na na. Ayaw kaulaw sa tao isang kinsa. Kaulawi ang Diyos sa iyo. Tindog ba na ito isa? Meaning nga kabutagon, ang pulong sa Ginoo karon nagtanya. Nga iyang ihatag bago. Tuloy. Ang iyang ihatag nimo bago. Ha? Ayaw pag hunahunag si kanhan. Ayaw pag hunahunag og si kanhan nga butang. Kay ang ihatag sa Ginoo bago. Bago. Hallelujah. Kung ang imong kinabuhi karon imo nang isalikway ang sala, imo nang isurrender ang imong kinabuhi sa Ginoo. Ang daghang buhaton sa Dios kanina karon. Nagaan kag masinungtanong kasing-kasing. Buot pasabot kining pulong sa Ginoo karon ni tambag nimo, imo ning nawaton. Ha? Balikon ako. Kining pulong sa Ginoo karon nga ginasulti sa Ezekiel. Imo ning nawaton. Imo ning nawaton. Unya matod pa sa 2 Korinto kapitulo 5 bersikulo 17. Ang bago ni abot na.
Kanang bago igsoon, ikaw ni pangalan kung saan ang baguhan. Pwede na din ha. Kabaguhan, kausaban, maayong pangunang-huna, dili talawan, dili mahandlok aning kalibutan, kung dili bago na yun. Bago na yun. Kanunay kang magunang-huna, magpagamit ka sa Ginoo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Magampo ko igsoon. Bisan sa imong una-una, nasayran sa Diyos. Naman hinumdumi. Gabisan sa atong una-una, nasayran sa Diyos. Ang atong plano, nasayran sa Diyos. Isulti. Sa hunghong nga paagi, na gusto ni mong masagyawan itong imong pamilya, itong imong ginikanan, imong paryente, igsoon. Isulti lang, karon. Hunghong lang. Umana. Kanang prospect ba nimo? Ayaw silang sultihi, nga dadon mo sila sa atong reliyon. Sultihi siya, nga Ginoo na higugman nila. Kay kusa na silang muduol, mudamog nga sa Ginoo. Mukuyog na nimo sa pagsimba nga sa Diyos. Ayaw na niya sa reliyon, kay walay reliyon makaluwas. Daniha siya nga sa Diyos nang napaki. Isulti! Isulti ka ron. Ayaw pos ka, isulti lang sa hunghong paaki. Kaya nasayran ka sa Diyos. Magampukuan. In the mighty name of Jesus Christ, Lord, salamat Ginoo nga bago namin. Bago namin, na-transform namin. Kunya, ang bago nga mga butang na hitabo o mahitabo pa yun sa among kinabuhi karon. Magsugod na aning adlaw. Magsugod din orasa nga imo ming gamiton. Gamiton din imo sa instrumentong paagi sa kaluwasan ngadto sa uban. Kaluwasan sa among ginikanan, kaluwasan sa among igsoon, kaluwasan sa among mga paryente, kaluwasan sa among mga silingan. Lord, kining gisulti, dimension karon sa imong mga katawhan. Mahitabo na Ginoo, ma-realize na gikan karon sunod adlaw in Jesus name. Hallelujah. Tuhong igsoon. Tuhong igsoon. Nakanang imong baba gamiton sa Ginoo. Ang imong kasing-kasing gamiton sa Ginoo. Imong hunahuna gamiton sa Ginoo. Hallelujah. Okay, magampo. Labi kamahanan ug balaan nga Dios. Salamat kay Lord sa imong mga pulong nga dinahon nadunggan karon. Salamat sa padayon ng mga pagtabang ug pagpanalangin sa matag adlaw ug oras sa among kinabuhi. Salamat Ginoong Dios sa determinasyon nga din ikaw magbantay, maguban ka na, magapanalangin ka. Tabunan din mo sa imong mga pako. Sapnayon ni Lord sa imong mga kamay. Salamat Ginoong Dios nga bisan unsang klase sa balatian, sakit, nga duhasmak kanang sa kagabion, dili ni mo dili makabot sa mga panimalay. Salamat Lord God, nga bisan pa Lord ang tension karon sa mga tao, bisan pa nining Diyos Ginoo nga dunay mga taong nanuktok sa mga balay. Apan nagampo ko Ginoong Dios ng tanang Kristohanon, tanan nga sakop nining iglesia sa Philadelphia Christian Fellowship, libre. Lord, walay taong dautan, walay makaabot na tunila. Salamat Ginoo si Liado, tinabunan silang Lord sa imong precious blood. Salamat sa imong pagkamaayo, amahan nga langit man. Nining nakabuntagon Ginoong Dios, nga kining imong pulong, among imabanon. Lord, nunay kausaban, nunay revival, nabuhaton ni mo gikat karon, sugod ining orasa. Amahan na lang ito, ningon nga imong alagad karon, akong i-release kining imong panalangin, na kini mag-aabot, ngadto sa matag usa, gikan sa bata, babae na laki, ngadto sa lumihamto, makatagapta, makaangkon, makadawat, o makasalot sa langit ng panalangin. Lord, spiritual blessings, financial blessings, material blessings, emotional blessing, mental blessing, in Jesus' name. Kini mahitabo karon Ginoo sa pangalan ni Jesus. Mo sisig Lord, mo present Lord, mo surround Lord. Ang imong panalangin mo overflow, mo overtake ngadto sa imong mga katawan. Salamat amahan nga langit nun. Amo kang gibalikan o Dios, himaya kadungganan pagpasalamat. Ikaw ang takos ko ngayon nga magadawat ining tanan among mga pagsimba. Bisan asa mi wala ka karong adlaw, bisan asa mi adto, ikaw maguban ka namo. Mag-unang ka sa dalan nga mong agianan. Salamat amahan, amo kang gidayeg pasalamatan in the name of Jesus Christ. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Palakpakan na to ang Diyos. Hallelujah.